Unsa may nadiha nga wala dire? Adol ta gamay. Dili ta padul ta kay daw hawang kay magkaigsunan daghang tao din dapita murag hawang kayo. Hana daghang salamat mga kaigsunan sa inyo nga pagduol. Malipay magkuko nga duol kay kining akong mata ni recited nako. Nya paglayo na kay mo akong pananaw sa inyo di na tao. Lahi na siya mga kaigsunan. Daghang salamat sa matahong nga awit mga igsuon. Ang awit nagpahinumdum kanato nga busa mutuo. Nasayod ang Dios sa imong problema. Nasayod ang Dios sa imong kahimtang. Nasayod ang Dios sa imong kalisod. Unsay gipangayo niya sa tuwa? Tuo. Magamputa. Amahan namong balaan, sugdi kami sa paghatag sa imong balaan nga espiritu. Aron among madawat kini nga insakto. Kining tanan namong ginampo sa pangalan ni Jesus. Amen. Ang atong hisgutan karon mga kaigsunan, sa English pa ni siya, what's the plan? Kung pangutan-on ka sa Dios karong gabi una, muingon ang Ginoo naa na lang kay 4 ka bulan, 5 ka bulan. Di lang pud mawas kalibutan. Ato lang tagaagagmay nga mga kining gipanganlan o desisyon nga ibutang nato. For example, God will tell you that you have 4 months to walk. After 4 months, be ready na ka. Forever. 4 na lang kabulan mga igsoon, dili na ka makalakaw. For example, karong gabi una mo ingon ang Ginoo, I have given you. Gihatag nako ang katibuk ang tuig ni edad kag 50, ni edad kag 60. Pero hangtod karon ang imong pagtuo atras abante. Nan karon God will tell you 4 months. Then God will ask you, what's the plan? Unsay plano nimo igsuon? Kay kung mangutana tas plano sa Ginoo, mangutana ko ninyo, do you believe that Jesus has a good plan for your life? Nganong nangalagad ka karon? Nganong gitawag ka karon kaya sa imong kinabuhi? Mangutana ko kinsa may mga non-Adventist din gyud na convert lang. 1, 2. Kaya sa kinabuhi sa una kaon, pero sultian ta mo mga kaigsunan, nanay usa nga ning litad kay na feel niya nga didto gidaw ang kamaturan. Karon nag-chat sa nakog balik ning burot naman niyang naong. Diingon din siya sa kuha mga kaigsunan nga, Pastor, gimingaw na kog simba. Ako din siya gichatan. Kanang kalingin sa imong naong pa-check up daan. Siya pwede din ma-high blood ang batanon, Pastor. Na magani ka diabetic, wapa na tao. Kana pa ba inong nidako na ka? Sa kay grabe na nagkukaog dulumtanan ni Pastor. Ayha ka mo uli og Mindanao, pa-check up daan. Gikulbaan na siya. Kaya ako siyang giingnan, once nga ma-diagnose kag high blood, di na mawala. Besan pag nag-edad kag 25, nag-edad kag 30, or pila pa edad, di mo diris kalibutan. Sige, kulbaan siya. Chatin siya na ko ganiya buntag. Pastor, wala na ba ko ni kaog baboy? Kung siya pangutanang, ano, hadlo ka? Ayaw! Bunal mo nagingon sa mong lecturer rito ba? Basta lami. Ano ganito? So itong tema dito sa inyo, Corelia. Basta gani lami, buluhi. Lami man ang kape, buluhi. Lami man kay ibilar mga batanon, buluhi. Lami kay Coke, soft drinks, Pepsi, Cola, buluhi. Kay sayang kayong timi-timuon rin mo, maumaor ng sakita. Muingon ka nga ang nag-inom og Diyos, giyutiay. Ang nag-inom og kape, kidney gyapon, dili lang giyutiay. Ang nag-inom og soft drinks, maor gyapon. Mabito na sa kung wali. Kung ang imong kinabuhi, kansi kaayo ka. Kung ang imong pagtilaw sa kalibutan, dili na lang nimo hutdon tanan. Mo nay giingon nga, itabla na lang na nimo, hutda tanan. Kung gusto ka mo atog impierno, pero gusto ka mo atog langit, biyae tanan, mga kaigsunan. Ay mo katingala nga gingnanin ako ni. Kay namo nag-request gyud ani nga i-video nako tanang wali. Kay at least di lang gyud kamo ang mapanalanginan. Daga naman nag-subscribe nako dinhi. Sa akong YouTube, Raymond Cabardo. Sa akong Facebook,
Raymond Cabardo, mga kaigsunan. Kay dili na ko gusto nga kaburay mapanalanginan, dapat anang tao sa kalibutan mapanalanginan. Question, what's the plan? What's your plan? Unsa may plano nimo sa imong pagpangalagad karon, mga kaigsunan, mga batan-on, look at me and listen to me. What's your plan? Plano ba nimo magsige nilang kagdula? Silpon? Plano ba nimo magsige nilang kagbilar? Plano ba nimo magsige nilang yung kagsupak? Plano ba nimo makaigsunon magluya na lang yung kas pagpangalagad? Plano ba nimo sa imong kinabuhi makaigsunan nga kung unsa ka sa 2023, unsay plano nimo sa 2026? The same. Ganahan ba ka nga inigsulod nimo diri sa simbahan makaigsunan? The same nga panagway ang makita sa Ginoo nga kung tingsimba ra gani muratag namatyan. Kung anong manarbaho mataperti man atong lipaya, mga kaigsunan, ayaw mo panika sa Ginoo. Amen? God is your life. God is the source of your living. He is the one giving you life every day. Nang ako, di ko ganahan mo sulod og siman, kabantay mo na ako. Pag sulod na ngisi yun, layo pang ngisi. Kay lain kayo ayak ka mong ngisi, hurot na imong ngipon, lagos na tanan. Sorry sa may ngipon ha. Diba? Mo nagiingon nila, basta bata pa. Diba? Kabantay mo na magagagming bata. Inigisi nga way lagos, anaong gumaping, kakyon. Pero tiguang na gani, luod, no? Lain, nayasin ni upos. Ano man, never be sutihik sa kalipay nimo nga makita sa Dios. When you enter this church, be sure that your face is happy. Amen? What's your plan? So may plano nang imong kaluyahon ron, be mo tanan ko ninyo. Ganahan lang mamungay, nani ray dagway tapya, Miyerkules, tag-5, tag-3, tag-4. What's the plan? Kung kamoy paplanuhon sa Ginoo tapya, be, unsa may isulti ninyo? Ingnon yung Ginoo, diri ra ko kutob. Ingnahan ra ko. Pero matingala ang Ginoo kay nasa trabaho, pangutanon kasi mong supervisor, unsay plano? Daghan lagi ka kagidiya. Ay, ani, boss, kay akong nakita, boss. Kung yun ani, kay nasa itong una, pag atong mapalipay ang atong amo, nagunahuna taong promosyon. Ha, malipay ganin ang akong amo karon, mapromote na gyud ko. Pero igsuon, lipayan ninyo ang Dios. Kay nindot og plano ang Ginoo sa inyo. Di lang kaniya i-promote, luwason ka pa sa Ginoo. Amen? Tanawa, Jeremias 29, versikulo 11. Unsay gingon diya? Kani nga Bible akong ganahan. Gwapo siya nga pagka-Bisaya, mga kaigsunan. Kay mura siya Bisaya. Kung tanaw ng Bisaya din ha. Tanawa ha. Lami kay paminawo no. Ako lamang ang nasayod sa akong mga laraw alang kaninyo. Amen? Kanang imong paghago padulong sa simbahan, kanang imong pagmata sa buntag aron ka mag-worship, kanang imong gabi sa dili pa ka matulog makaigsunan, musimba ka, magpasalamat ka sa Ginoo, kanang imong hago nga bisag dagko kay mga pagsulay nga imong giatubang sa imong kinabuhi, apan wa ka miundang og simba ingon ng Dios, ako ray nasayon nimo. Amen. Muna kamong taga-tapya, if mong kayo does not see your work, so be it. Kung ang taga-Compostela nga mga kaigsunan, di ka nila makita nga pirti ni mong dasiga kay taga-tapya man ka, ang taga-tagong wak kaila nimo. Pero magpaingon kag Adventista, yes, pero wa sila kaila nimo. Adto kag Davao wa kaila nimo. Kay bisag asa kung adto na apoy mga tawo wa kaila nako. Niadto bitaw ko sa kalugar mga kaigsunan, nag-long sleeve ko, nag-necktie, di lang nako isulti ka sang lugar ah. Pagsulod na mo mga kaigsunan, na-graduate na ko, nanarbaho na ko. Lami kay kumpurmada, gipasinaw na ko. Muna nga ko, makaingon ko, dili ta ng Adventista, malangit. Ano man ang magiuban nga, bisa kung sao, ni magsulti, manimba ganita, lipay ta. Saan mag yun ng dagwaya, uy? Wala yun laing naong ana mapunit. Ano mag yun ng dagwaya, mura mang kagihilantan. Kalibo pa niyo. Igsoon, malipay ta. Wala yun, improvement. Unang matingala mo yung ginawa yung improvement. Huwag ganito improvement sa Ginoo. Imo na bang paginabuhi?
Simba na ko. Naka-necktie ko, bisuot yun ako akong necktie, kay December man to, katog yung regalo. Gikan sa Kapitan's Barko, alam me, kay Agoy, ngunani ka na ko, pero ako naging una nga, stapya to, inani lang ka na ko. Pagsulod yun ako iya, ni isa way nila mano, ang ilang pananaw namo, wapatay anak ato mino. Buntis ato akong asawa, duhami, gwapo na kay migsuot. Ako gyud pagupon kay bisan pag-adventista ta ayo gyud mugtuan na nga tanang mao nigingon ako nga ganahan kay tong taga Davao nga ang ilang cashier adventista. Mao man kong giwali sa motivista. Kay ang mga adventista mga kaigsunan dili mga kawatan. Amen. Usbon ako ang mga adventista di mga kawatan. Amen. Duha ra may usab ning uban tuluray na ningog. Unsa di mo ngawat mo? Kay delikadong obra ni. Ha? Ang mga adventista dili mga kawatan. Amen? Manguha lang. Manguha tayo sa Ginoo. Kay inig ka Sabado, hapdira. Di mo na kawat. Kay kung di ka musimba tibok adlaw Sabado, mo na kawat. Hukdon man. Pero manguha lang gani ka. Uy, na isa ka sipi. Pila ka buok ang sulod. Na 12 ka buok. Manguha lang ko. Pero kawat, hukdon gyud to nimo. Mo na adventista. Ay, magulat sa pagbalik sa Ginoo, pastilan. Dili imta kawatan, pero manguha lang yung tag-oras sa Ginoo bisag di na ato. Oh, ha? O tinitabo pagsulod mga kigsunan, astilan sa kagwapo sa kong long sleeve, nakadiktay pa ko perting ninduta ni isawa gyoy ni limano. Nilingkod mi dito sa luyo, munang ako magwali ka mo din ni. Basta dili lang yun mamikpikay og manananggal og kawatan o kanang gipanganlan. Be sure to ka sa smile kami tong layo pa. Uy, brada, sa mga kamot to. Kanami itong mopo'y pagsulod niya, muli na kuwayo, muli kay gipangita ta ka. Sa kaila na tadi karon magila-ila ta. Nounsa. Wa, gyud, bisag usa. Nahuman na lang ang simba mga kigsunan. Niabot ang usa ka murag women's leader to ba. Siya ay taga sa day mo, may taga Inabanga, may Bohol, nagtrabaho mo ko itong Inabanga. Alam, may nagkikumpormada, manana, balik mo din Ingon po ritong isa ni doon. Ay, bago mong nabautismuhan, ha? Bagong nabautismuhan. Hingin kong, ibon. Wag yun. Moto nga pag-ingon nila pagkaiway, tagaan mo kung awa na namin niuli at mga kaiwa namin nibalik. Moto yung first time nga pinakaunan ako, nga wako mag-iway program. Kay murag naghuot akong lughanin ko nga, stilan, tagaan lang ko gigayon ng simbahan amot, ni gwapo na to, makawali lang yung kuwan They will know me in the name of Jesus Christ. Una ko isulti, what's your plan? Will you die like that? Ganahan ka, ngayong unana lang ang imong kinabuhi, ganahan ra ba ka, ngayong unana ang imong pagpagalagad, nga ang plano sa Ginoo mga kaigsunan, hastang ninuta, hastang gwapuha, hastang lamia. Sa mga hinay man. Ayan. Sa plano sa Ginoo, kanang moingon gani ang Dios lang nga ako'y nasayod sa akong laraw alang kanimo ug di ka maminyog Pinoy ipaminyo kag apam. Naan nga na. Murag di ka tag nagplano na ka ba? Ha? Ikaw. Ug dili ka maminyo. At least single ka basta di minyo ha. Mao man na basta dili minyo single yun na. Oh. Ako bitaw sa una mga kaigsunan, ang ako yung plano nga babae nga minyuan kato yung 6-footer. Kay tanaw na ko akong height, wala, di masalbi ni. Sa gunsaw nimo kaya akong handom sa akong mga anak, inigmanag ko akong anak, dapat basketball player, kay sikat pa kay to si Johnny Abrintos. Ganahan man kay kumudulag basketball mga kaigsunan. Kabalo mudulag basketball? Ikaw kabalo mudulag basketball? Ikaw te. Pag practice mo kay natay paligad ri dula basketball ang bula limonsito, dali ra man ni siya. Kaya ra, tay, apil ka tay. Ha? Murag nagkatandos tatay. Saon na pag-iksa ng limonsito. Ay, dalira kayo na tayo. Tugluan ta ka. Ako'y bahala mo diya. Oh, pero unsay gihatag sa Ginoo sa kuha, Pilipina. Maumaor pud mig height. Pag minyo bitaw na mo, ako yung ginang ko sawam. Inom jud tag tamag growy ani. Kay bahalag din na ta manubo, at least ang atong mga anak dito na mosulod ang growy. Mangtag-as pud ni sila. Kaya kung plano 6 feet nga babae. Pero ingon ang Dios, Pastor Raymond Cabardo, ang imong plano mag-Amerikana ka, ang imong minyuan, apan ang akong plano nimo Pilipina, kay gusto na ko makauban nimo sa buhat. Amen? Kay kung naminyo pa kong Amerikana ya, away siguro tuan akong Amerika ron.
Dali ra man kay magminyog Amerikana, labi na Amerikano. What? Gipraktisan ko na ko ng 5W ug 1H. Nungutana din siya. What is your name? Raymond Cabardo. Ano siya ka? Yaw-yaw ni sagtas kayo. How are you? I'm so glad. Di pa ba? Kaya kabalo English kay high school pa. I'm so glad. Ang akong reply, what? Reply po siya, when? When? Wala ingon ng mga, what happened to you? How? Ay, wala na. Paala na kadiya. Kay dako naman to siya, mga pila na edad at yung mga badging ko kapil, mga kaigsunan. But the point I want to say, God has a plan for your life. Amen? Make it sure that whatever plan you will make, it will make the Lord to be happy. Kaya ang plano sa Ginoo, wa ka kabalo siyang laraw. Dunay mga milagro, mga kaigsunan. Kung kanang imong kaluyon ay mong kabalat ka. Kay basig karong panahon na, gipadala ko dinhi sa Ginoo mga kaigsunan. Makasugod ganitag revival dinhi, mo'y akong handom nga masabtan ninyo nganong musimba ta. Kaya kabalo ko, ang uban sa ato dinhi, realistic lang yun na. Nilingkod lang yun ta dinhi, pero luya na kita. Hasta na yung luya ha. Nasayod ang Diyos sa iyang mga plano diya kanimo mga kaigsunan. His plan is miraculous, timan ina. Ang plano sa Ginoo sa itong kinabuhi, milagroso mga kaigsunan. Ako ipadayon, sa paghimo kaninyog mauswagon, inay maalaot, o paghatag kaninyog kaugmaon, nga inyong gipangandoy. Una nga, try to think. Sige, tagpangutan na si Ginoo. Ginoo, grabe man ang akong pagpaningkamot. Nganong hangtod karon Lord, ingon ani pamangko. Balik tas teksto nga nag-ingon. Basin ang plano nato, ato ra. Way labot ang Ginoo. Ako, niabot ang punto mga kaigsunan, 10 years ko nagulang. Ayha ko nakasulod og distrito. Ya, minyo na ko. Naminyo mi sa kong asawa 2014. Nga ni-graduate ko 2011. Ang pasensya ba lamang ba? O niya, magpastor ka na nakayasawa, ang imong sweldo mga kaigsunan is 5,000. Karon kung kamotoy naa sa ako ang bahin mga kaigsunan, what will you do? Di ba? Muingon nyo ka, mamaligya sa siguro kong isda, niabot ko na sa kong panahon. Pagkamatay sa kong mama mga kaigsunan, ang akong plano, akong gingnan akong papa. Ani na lang, maghimo na lang kong negosyante ko. Nisulay mi ko kay ukay. Nagkapital kong 30,000 mga kaigsunan. Pagkapital na kong 30,000, praise God! Bankrupt. Huwag yung ko kabawi, mga kaigsunan. Huwag yung ko kabawi. Ang akong 30,000, huwag yun nabalik sa kong bulsa. Ayong ko, dili mundang, kay negosyante mi yun. Kay kaning ako ang papa, hilig man siya mga kaigsunan o kining gipanganlan o baker ba? Baker boy. So kung gunaw na, mubalik ta pagka baker boy. Ato ning tagaag pagtagad. Ang nahitabo mga kaigsuunan. Praise the Lord. Bankrupt na po. Wag yun. Nagnegosyo mi. Unsa pa to yung negosyo itong isudlan mi? Wala ka kabalo no? Ako, po ko kabalo. Parehas ta. Sulod og daghang mga pamaagi, makapundar mga kaigsunan, apan ingon ang Dios, dili ka diha, diri ka sa ako. Ay mga panahon mangutana ta sa Ginoo, nganong ingon ani pa ang standarte sa tong kinabuhi, akong usbon. Pangutan na imong kaugalingon basig ang imong plano imura. Kay klaro man kayo gingon sa balang kasulatan. Ang akong plano para di ka malaot, apan akong ihatag kanimo ang usa ka pangandoy. Unsay pangandoy nimo igsuon? Gusto ka mahimong nurse nga wa pa ka nahimong doktor, nurse na ka, or gusto ka mahimong nurse, wa pa ka nahimong doktor. Kamo unsay pangandoy ninyo? Ingon ang Dios, ihatag ko na ninyo. Gusto mong madato, niyaya kong isulti sa inyo mga kaigsunan.
karong gabi una, o gusto mo madato, doon nako. Kay pila ka bulan gikan karon padatuon ta mo. Pero kining akong ihatag nga kadato, magbantay ka, kay usa ka sipyat, balikan yun ta. Unsa man na siya. Ako bitaw, nangayo biya ko sa Ginoo nga madato ko. Grabe na ko kampuin nga madato ko mga kaigsunan. Kay gusto na ko, ug asa ko mo assign, ako'y mutabang. Na makakita bitaw kong church, puslan man mga kaigsunan nga gitawag ko sa Ginoo, ana ko sa Dios, Ginoo dato ako. Kay tanang church nga gusto na ko, gusto ko mutabang. Kay kung nahimo kong negosyante, unya wag ko mahimong Kristohano na wala gyud ko'y pakialaman ng simbahan. Pero Lord, imo man kong gipastor, padato ako. Praise the Lord, hantod ron, wa gyud ko madato. Ha? Pero at least, daghan ang gihatag sa kuha nga mga higala, nakatabang ko mga kaigsunan. Sometimes, kusog kita mangayo si Ginoo ba? Ginoo, padato ako. Ang pangutana, kung padatuon ka sa Ginoo, di ba kakakalimot niya? What if ipakampante na ka? Mabito niya kung hunaw na mga kaigsunan. Kung gusto mong mudato, pakigsabot mo sa Ginoo rong gabi Pero sultian ta na lang mudaan. Makigsabot ang Ginoo si moa. What if mo ng Dios, sige padatuon ta ka. 1 million ang imong buwan. Kaya ba na si Ginoo? Amen? Kaya katubitong pagtintal ni Satanas kang Ginoong Hesus, giangkon ba sa iyawa ang tibok kalibutan. Nya kinsay tagias tibok kalibutan? Ang Ginoo. So giangkon sa iyawa nga kung imo lang gyud kong simbahon Ginoong Hesus, ako ning ihatag ang tanan sa imo. Tanawar gyud ni pagangkon-angkon. Iya man tanan sa Ginoo makiigsunan. Pero atong bantayan, kay basin pud baya ang conditional ba? Kana bitong makigsabot sa Ginoo. Ginoo, padato ako, mayon na Ginoo. Sige. Padatuon ta ka sa usang kondisyon. Masipyat gani kag simbag adlong Sabado, maghapdi gani ka. Baylo ta. Munahuna po siguro ka, no? Kay munahuna. Kay lain mo guning tao makigsabot. Lami kay ang sabot makigsunan, pero ang requirements ba? Unang ako yung pangutanon karon, sa una naghandom kong madato, karon naghandom gyapon kong madato makigsunan, pero ang akong gihandom nga kadato, mga batanon, kanang kadato nga kauban ang Ginoo. Amen? Kay klaro kay balang kasulatan. Simbag yun mo. Pangalagad yun mo mga kaigsunan na mo din istapya. Nga naman, kay ang inyong mga pagpangalagad, ang inyong paghago sa buntag sayo, ang inyong paghago before mo matulog, mag-worship mo mag-igsunan, ingon ng Diyos, kung ang inyong hando malangit, ingon ng Diyos, ihatag ko na kanimo. Ihatag sa Diyos kung gusto ka mo atog langit. Mabito nang malangit sulatan nagsulti daan. Mag-unsa man ka nga tao. Mag-unsa man ko nga tao, kung ihatag tanan sa Diyos sa imuha, apan di na ka makita sa simbahan. Look around. Asa may ganahan ninyo? Pastor, gusto ko mo dato. Itugyan ka sa Ginoo. Sige, padatoon ta ka. Ikaw ang contractor sa flood control. Atuan na kang senado ron. Ma-stress po ka. Di ba? Nakadawat siya. Gawas ganin na karon. Si LeBron James, midawat og pila ka milyon for the rest of his career sa pagkabasketballista. Pero kadtong gishiring dito, waray duha katuig, tulo, pila katuig. Na iya nang naapsan ang nakita ni LeBron James sa pila katuig niyang pagkabasketballista. Dawat, guwapong mga sakyanan. Pero karon ang baylo, di na pud masabtan, stress o depress. Ang anak na apil. Munggawas sila sa balay mo nang kita, lipay ta. Amen? Mugawas ka sa balay tay, wag yung magukod ni mo. Way NBI, way police, way... Wala. Sulayin nyo gawas ron. Di ba human atong simba na? Pero mugawas mo ron, wapano magsimba, mo delikado na. Sulayin ninyong tulog sa balay. Pero kung sa una kami papa, balay na mo diya sa area, walay laklak. Ingon akong mama, anong lakan man ang supoy kwaon rin sa balay, kaya kung na'y musulod din ako mainon. Ayun na. Tultulan pa na ako nag-asawa na mga papel din niyo sa may kaon mo, may kwarta. Pagkatamis, ang plano sa Dios sa atong kinabuhi, dili lamang nga ikaw dunay kahapsay sa kinabuhi, apan giplanuhan ka sa Dios nga iya kang makita sa langit. Amen? Mga batanon, paminaw mo. God wants you to be in heaven. Mga mama, paminaw mo. God wants you to be in heaven. Mga papa, God wants you to be in heaven.
Unay dakong ipangandoy na to kaingon ng Dios, ako nang ihatag kanimo. It is better for us nindot mangyud mga kaigsunan nga naa tay kwarta. Pero kung naa naman lang tay kwarta nga mawala kas pagpangalagad, human nga malikom nimo ang kwarta, bayranan sa imong panglawas. Motoy na itabo sa akong gisulti kaganiha. Iyang gibaligya iyang kidney. Kay pobre na gyud daw kaayo. Nahalin ang iyang kidney og 350,000. Isa ka kidney. Ako siyang gitambagan. Di man siya mutuon ako. Kay lisod ba kayo mo nang akong katawan gani kayo. Pastilan ko nga mutuo lang ka na ako nga professional. Magaydan yun ta ka. Sa pastor, pobre yun kayo, bisan magpalit o ginamos, walang-wala yun. Pero ako sa gignan, dili rason nga ibaligyan mo imong kidney. Kay wa ka kabalog mo failure ng usay. Inanabi ka bright ang Ginoo. Ni imo na ipakuha karon mo failure ng isa. Ang imong 350,000 gigasto na nimo. Hurot na. Nalipay tuod ka kay okay pang pikas. Nya nagtuo ka napulo ka tuig karon, okay pa na. What if danghag ta? What if pataka kag kaon? What if lami kayo kay nag-ingong ka batanon pa kulikon pa? Karon kay na-diagnose, nagsakit-sakit imong kilig. Pag-diagnose, pagtanawaan mo kay sa kidney, isa na lang nagpangsyon, di wala na reserba. Aksyon siya kabalaka, pero kay nakapirma naman siya. Unyang pinakasakit, gidawat niya daan ng kwarta. Iya na yung gisuroy-suroy sa mall. Guys, walang mali. Ang kapobrehon mula bayra, pero kanang kidney. Iniglabay, anak. Wala yun na, zero. Karon ako na siyang gipasabot. Giingnan na siya mga kiksunan. Siguro, wako kabalog. Pila na lang kwarta na bili niya sa 350,000 niya. Isa pa siya kabulan nito. Nga ako na siyang giingnan. Kulbaan naman siya. Pastilan, pastor no, niguli na kong minanog, magsakit ko. Maunay, pinakaluoy nimo. Kaya nga naman, ang imong 350,000, wa pa kayo natabangan, ana, imo pa na. Nakatabang bago ka sa imong pamilya, wala pa. Pagbar daw na nimo, diha na pinakasakit. Aksyon siya kakulba, pero kay nakapirma na lagi, di nakatras. That's the point. What if hatagan ka sa Ginoo? Himuon kang ilado dres tapya, patukuran kag dako kay nang negosyo, taga-kompostila di ang palit nimo. Sige, ibuhong ka sa Ginoo sa kalipay nga imong gipangayo. Ang pangutana, makabarog bakas tanang mga pagsulay. Makabarog bakas tanang mga temptasyon. What if nanay mo offer nimo dagkong mga negosyo? Uy, nadako man kag tindahan, pamaligyag tanduay. Kimo ni kusog ay daghan kay ko experience ana mga kaigsunan. Niingon na tungo sa nato kakauban, pastor, tingala man ko, lakaw-lakaw ko siyang tindahan, nakasanghid ko karton. Pagsanghid ako karton, mga kaigsunan, akong gilili, agoy! Nakabutang dito, basta tandwa, daghag na nga matay. Ilailin nun lagi ni Tere. Sa pastor, diri manggod, ang pinakakusog. Sigarilyo gilim, nun niya, dili mo bumog, kindi-kindi lang mi. Karon nga nagkatiguang na siya, iyan ang ginahinag buhi. Pero wa na. Ang mensahe dito, palong na. Kung nadagag mga pangutana, nganong di ka madato, kay nakita sa Dios nga makalimtan nimo siya. Gihatagan lang tag-igo sa Ginoo mga kaigsunan. Amen? Igong kusog nga makalakaw padong sa simbahan. Igong panguna-una nga makasabot sa balaang kasulatan. Igo nga mata nga makabasa sa balaang kasulatan. Igo nga paninapi nga makauli sa Ginoo. Kay 1 million ang imong bulan, unya 100,000 ang imong monthly, plus ang imong offering 100,000. Dapat muhatag kag 200,000 ang bulan. Sultian ta ka sa pagkatawhanon ang imong isulti. Dako ra kaayo ni. Lima ka ng 200,000 isa ka balay na imong mahimo ana. Pero grotted kas Ginoo, uy, imo ng 200, ako aning 800, Lord. Dako, pag imo, pero kay, pag ana ni mo sa 200, naglisod ganita nga, ang atong dawat, 500, maghatag, tag 50, bugat pa. Okay, atong tanaw, ang 50, makapalit ng isa ka kilong bugas. Pero di ta mahadlok makigsunan, ang isa ka kilong bugas, isa pod ka adlaw, nga wa tay panalangin. Huwag yun na kung ginahuna, permanente. Makita ra na ninyo mga kaigsunan,
Kay mo na ako i-challenge taga-Tapia. Sun ako ninyo. Gukod mo na ko. Tuon mo nga ni kauban nako mga kaigsunan. Sabay tang mutubo, samtang ako inyong district pastor. Amen? I will bring you to paradise. Akong gi-challenge ang Montevista sa tithes and offering. Kung naay mutumpag na kuana, mas ganahan ko mutanaw. Kay sultian ta na lang mo, kamis akong wife, mao ni akong asawa di ay, let's welcome my wife. O at least ni Agi, di ba? Sa una, namatay ang amoy katulong anak te. Tawar kong plano sa Ginoo. Ya pagsugod anang COP. Grabe, ako ha pastor ko, pero nakaingon yung ko nga, ako na'y pinakadalo nga pastor. Ako. Ay, dili ko na ikatago. Ako na'y pinakadalo. Nga no? Imagine mo faithful kay ko sa kong tithes. Ang kaayo sa Ginoo din ako faithful. Hatagan na tagagpila to atong offering sa unami. 100 kada bulan. 350. Imagine ni mo. Nya kwintahan nimo ang Ginoo niya 350. Pagkadungog na mo makigsunan sa explanation anang offering, dapat di ay ang imong basihan na ug unsay imong nadawat nga kaayo sa Ginoo. So good mig 10% at bangta. 10 ang tithes, 10 po dayon ang COP. Lambi makikong feelings makigsunan kay daghan minog challenges. Ako ganahan makikuana. Makahila ko. Kay the more challenge you will have, the more you will feel the miracle of God. Amen? So layo ko nang wa mo challenge, di mo kaluhod og sakto. Mahibalan ra ba gyud nako mga kaigsunan sa Tapia, bisan pag maghimo ta karon og scanner. Kinsay duol na to diri sa Ginoo. Gusto mo mahibaw? Asay ganahan ninyo, ako mo tan-aw or kamo mo tan-aw? Gusto ba mo nga si pastor mo tan-aw kung unsa mo kasuod sa Ginoo or gusto mo kamuray mo tan-aw? O kamulay tan-aw. Sayon ra kayo. Mahibaw-an nimo sa katawo nga suod na kay na sa Ginoo makigsunan pinagis tuhod. Unsay nas tuhod pastor? Makabalo ka nga ang tao may nampuon kay kanang iyang tuhod mga kaigsuunan mo itom na nagniluhod. Pero tan-awa ng inyong tuhod, sinaw pagani kay na. Ang inyong inampuan before matog 5 minutos ra. Kasi nagtudlo na ko ana, Dr. Garilba. Ang iyang tuhod mga kaigsuunan. Magpantalon man na sa perminti, nakabisita mo ko siyang balay. Nakapangutanag yung kudo, mura naman nagnalata imong tuhod, abi na kong diabetic. And siya dili, kini siya nga tuhod, simbolo ni sa akong pakigsuod sa Ginoo. So, di ka makigsuod sa Dios. Failure na. Kaya sa pag-unsaon mo pagpaningkamot, wa kay gahong sa pag-ampo, failure na. Pastor, ang imong tuhod, kaya ba nimo nang ipaghinambog, pastor, nga nag-ambog yung ka sa Ginoo? Yes. Dili ko niiwali o wa ko ka-eksperyensya sa milagro sa Ginoo. Dili ko muwali din, di ko mamakak din mga kigsunan. In the name of Jesus Christ, I always pray to God mo nang ako panahon na tong challenge. 10-10. Ingon ko sa usawa, ato na lang ning 20. 10% ng tithes, 20 na punta. Hantod ni sa kami, kay grabe kaayo ang Ginoo sa mga kigsunan. Maayo bang Ginoo sa inyo, ha? Isa ka na. Namatay ang among anak. 7 years na mong gihulat. Babae na pagyudto. Babae na, gwapa kayo, liwat na ko. Oh, hasta yung pa ha. Pagkamatay, imbis mo atras mi, kay nag 30% na mi, nagsaad ming duha, iluhod ta ni, pangayon na to sa Dios, mo 40 ta. Kabalumon sa panalangin sa Ginoo, sukad namatay ang akong anak, wa gyud miagig postpartum ang akong asawa. Babae ray kasabot ana. Kabalumon ang postpartum, pabuang ba? Liman ka, depressed, gialsa, di makaya, di madawat, 7 ka buwan, 9 ka bulan, paggawa sa bata, one day ra ako'y last nagunit, patay akong anak. Sa kadaghan og trials nga mong giatubang, hangtod karon wa gyud miagig tulala ang akong asawa. Yang pinakadabis, namatay og July, tanawa ninyo ha, panalangin sa Ginoo, namatay og July, gibalin mig Ugos.
Di wa pa mi ka-recover, gibalay na po mi, mag-alasa na po mi gamit. Pero wa gyud ko kakuan nga ang akong asawa naglubog, nagsiga ang mata, di na mukaon, kay nabuang nawala. Tingala ang doktor, pag-check up siya ha. Ma'am, namatyan dyo ka, ma'am? Siya, yes, dok. Murag dili, murag wa may naitabo ni mo. Sometimes gusto tag kwarta, unya ka ng kwarta nga imong ipangayo, padung sa imong health, mas may pagway kwarta nga na kay mayong panglawas. Amen? Panganduya ang Ginoo sa imong kinabuhi, mga kaigsunan. Daghan pa ko gusto isulti, pero kay human sa gabi ibuntag manggod. Kining tanan ato raning ilaras inig revival na to. Pag-invite tanan yung kailan restapya. Kay inig schedule na ko diriya sa atong revival. We will do everything for the Lord. Mga igsoon ni manindot nga kagabiyon, ako lang tamong dasigon. Ayaw gyud mong undang og simba sa Ginoo. Amen. Kay ang atong Dios kahibaw siya sa imong dalan. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan.